buntag. So uban na po ko magampo na punta. Pasalamat na punta sa Dios, no? Labi na ning mga tao nga kaduol na to magpatambal, dunay mga sakit ug balatian basig tabangan ta sa labang makagagahom, no? Ako mo matabangan sa iyong mga sakit, mga moyo taniya. Ug ato lang isalig nga ang Dios na ibahala sa tanan natong pagabuhaton. Unta maayo ang inyong mga sakit ug balatian ug atong iampo usab ang atong nasod nga unta magmalinawon ta, magkahigugmaay, kauli ang mga panagbangi aron ang atong katawhan magmalipayon ug maghiusa ta. So atong pasalamatan ang mga nangagi na to mga kasakit atong ipangamuyo niya, no? So dungan ko ninyo gampo ta atong litukon tong gitudlo ni Kristo unsaon pag-ampo og Dios Ama sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Dios nga Espiritu Santo. Amahan namo nga nakasalangit, pagdaygon ang imong ngalan, umakot ka namo imong ginarian, matuman imong pag-uot dinhi sa yuta ug maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag mo kanamo karong adlaw ug pasaylo kami sa among mga sala. Maingon nga nagpasaylo usab kami sa nakasala kanamo ug dili mo kami tugyan sa mga panulay. Nono sa kami gikan sa mga daotan. Nangita ang mamahan, Lord, salamat kayo sa kinabuhi sa grasya, sa kalinaw o sa mga nangabot sa among kinabuhi na amo nalampasan. Salamat kay Lord sa inyong pagluwas sa amoa, sa mga katalagman o may naot na Ginoo nga unta sa kanunay imong pasayloon sa among mga kasaypanan o imong mindalhon ngadto sa gingharian sa atong langit pang Amahan. Lord, nangamuyo kami na unta ang mga tao labi na itong mudool nato patambal ug mo gamit sa ato ang mga galamiton sa ato ang pagpanambal pinagit sa mga herbal. Ug akong ipasalamatan, Lord, ang mga tao nga namalit labi na itong taga Cebu, si Gina Sampang o si Joselito gumatay, no? Dito pa ko sa Bohol ano siya uban sa ato ang mga paggamit nila sa atong mga tambal sa mosab ni Titing Bilisilda diyan sa ubay. Lord, dungga ang taon ang ilang mga pagampo ug aywa ang ilang mga sakit ug balatian kay wa ko'y mahimo, Lord, kundi nimo tugutan nga kini makatabang unta sa mga tao nga moduol ug mosalig. Lord, manginaot ko na inyong ayon pinagi sa inyong bugtong anak Ginoong Kristo, Lord, kami kanunay nagasalig nagato na siya ang among bugtong maluluwas o siya ang mananambal namo sa tanang mga sakit o balatian. O salamat sa tanan, Lord, kay imong paghiya tanan. Tanan among salamatan sa ngalan ni Kristo imong anak, among manluluwas. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Dios nga Espiritu Santo. Og salamat kay ninyo, no? Akong mga mahal nga mga magtotoo ug labi na gyud usab atong gipasalamatan karon ang mga kaluwasan nga atong naatagamtaman diin wa mo dayon ang dakong bagyo unta nga atong gikahadlokan ug sa kanunay unta kamo ako mga mahal nga mga kaigsuonan, minaot ko nga nagsama ang atong pagtuo pagsalig ug managsama ang ato ang mga tinguha na unta na ang kalinaw maayong panglawas ug panaghiusa. Minauta nga unta kamo kubanan ko ninyo sa atong mga pagpangaliya aron ang atong nasod mahimong malinawon ang kagubot nga atong naangkon usa lamang kini kawagpahimangno sa Ginoo nato nga atong hugton ug atong isalig kaniya labi na atong dunay mga sakit ug balatian. So daghang salamat ninyo ug manginaot ko nga ang Dios kanunay mag-auban nato. Daghang salamat, may buntag, good luck and God bless.